Last Friday, wala na ako nadala si Adam sa kay Kuya Kaloy kay gisugat na mo si Tita Gigi sa airport. Kuya Kaloy is our friend and neighbor son nga nag-online study lang siya karon. And if na ami work and wala ang dari ni Adam, wala magbantay sa iya, ginagbili na ako si Adam kang Kuya Kaloy. So last Friday, wala na ako siya nadala kay murag na amay magbantay niya, which is Mamang Inday and also Tita Gigi. But in the afternoon, si Tita Gigi na siya schedule for interview and Mamang Inday also have a class. Og time na nga magklase si Mamang Inday, so gidala na lang niya si Ate Dazi and Adam sa school. And then Mamang Inday called me nga naana daw sila sa school, but unfortunately I have a class at that time. But I said to my students na mag-excuse ako kay ako asang sugaton si Ate Dazi and Adam. I thought it was a very good idea to bring them inside my class, but lisod kaayo di ay di makafocus akong mga estudyante kay si Adam og Dazi nagsigi og gukod sulod sa classroom. Akong mga estudyante nga grade 6 nagsigi pud og katawa, so I said I will bring Adam to his tita nga naara pud ubos sa amuang building. Og maayo gani si Tita Gladys wala siya klase ana nga time. Si Tita Gladys di ay nagbantay ani nila og siya ang nag-record ani ilahang ginabuhat dinhi sa playground. Ang short pag di Adam kay ang kanang luag sa iyaha ang napasuon. Tamanan kayo anya murag hip hop na kayo siya, so ginapilo na lang na iyahang short para dili mahulog. As you can see, no, happy kayo si Adam and Ate Dazi nga perminti magbalik-balik din yung magdula din sa playground din sa school kay mao gini ilahang favorite place ang park dito sa park nga dulaanan og dinhi pod sa school nga playground. Amot lang kahaog wala pa ni gikapoy si Tita Gladys ug bantaan ning duha ka bata. Kay kung mobantay magugaan ni kay Ate Dazi and Adam, you need a lot of energy. Kay grabe kaning mga bata, murag walay kakapoy, daghan kayong energy, abundant kayo ilahang energy aning duha. Di gini sila kapuyon ug bisag asa ra ni silang duha maadto. Mga adventurous kay ni silang duha. Pagka alas 3 na human ang ako ang klase and also ang interview ni Tita Gigi na human na pud even before 3 o'clock. And praise God kay after sa interview ni Tita Gigi nahibalaan niya right away ang results sa iyahang application. Pagkahuman ganin ako sa kong klase, ako na rin silang gipangita. Abinakog naa sila dito sa office ni Tita Gladys pero wala man daay sila. Kay din hiday sila sa playground gidala ni Tita Gladys. If you have reached this far sa amuang video, daghan kaayong salamat sa pagtanaw. And if you're new here o wala pa mo naka-follow sa amuang page, please pa-follow. And also, nagapost mi og video from time to time about sa activities ni Adam, about sa amuang daily life and travels. And very very soon, I will let you know kung asang amuang next destination. But promise guys, very exciting ni ang amuang next destination. Please pa-follow me og naaday ko YouTube channel Lian La Cuachera. Pa-subscribe po dito sa ako ang YouTube channel og dito ang longer videos ako ang i-post. Thank you!